Majong adlaw sa tanan, sadyo si Dalton nagnap karon kay arang ka sadyo ning mata kadlawon mata na. Mata sa alas 4. Mao pag alas 5:30 wa na nagnap na. Anad man ni si Jang yaya isadyaw-sadyaw nga na. Katugo na sa kajang ibutang darang ijang duzanan. Karon day manghinlo po ko dani ang plano ipangbalhin ning higdaan dari kilid. Ya murag muluag siguro. Basta kay haning paujon-ujonon unja. Batabang ra kong undoy og ni Queenie. Si Dalton naman na nagligo kay alas 7 naman ni buntag. Mga sumudong na may center kinaja si Kandaw sa pinta. Taman pa mo ko ni tulo. Taga mong bus. Ya. Tay matag-party boss. Party in this crying party. Party in the USA. Tatas crying party boss. Crying na gadget ni Unda. Kay injikan ang bugan. Kuning ito. Hello, ito nito. Nagimas, nagidahang mga yaya. Kakawa na mag-aso. Mas ko kay delikado. Yaya na po, kay gisipon. Uy, ning labo, maging kulot dari di, uy. Ala, ning weave na. Diya. Uy, arambag na. Asa maliwat imong buhok, imong amahan. Hanggang yaya. Ang buhok guys. Basta yaya. Ala, gina. Ano, tulibagbag man. Ang buhok na kalungon. Mamaw sa tanang. Ito. Don. Nag-blue, may nag-blue guys, uniform. Lighter. Dark, imo. Oh. Dark imo. Planet of the Apes. Ako, bro. Planet of the Apes. Blue, marapos undoy. Blue day pod. Bibi blue. Royal blue. Royal blue, dahil sa sky blue. Agi mo, kay kuhan man ng imo. Kananay, ocean ba? Gray blue ni nga. Gray blue. May kabibi. Sky blue. Sky blue. Basta kay na blue. Na uy, ngi blue lagi ta. Buta yung nagpisan. Dapat gatong Nga kayo mapagiliw-lingaw kayo ng suwajit. uniform naman tas pintal dani ito. Blue. Tuto, nagitang dila. Dila, baba. Bisod ba magtutog imong dila kaya. Jamba na po kong istorya. Nagtugbog ang dila. Nagtuto nang dila kanon gabi, nagtuto. Dila kadto imong dila datun. Nagtugbog ang dila. Ano sa siyo pagsapon? Ganda na nagtuto, ang mayor ng tugbog. Ano naman yung atang kuwan? Katawa naman siya. Wala na dato nang sa naman mo. Pangutok. Hindi kita magpalabig sa bakay makulbaan na po ni. Siya ka na po nito ang heart rate. Lain na ba ni? Lain siya liwat sa kalabi. Liwat sa kalabi. Bye! Take care of yourself. Moto na kayo? La, bira ayo. Jadi mo likas-likaon. Saran. Asal ba siya? Bawang niya dyan. Giring. Bita na tang mayor ben. May pamidang niyo da. Yor. Kau. Ato ko tek bunga ginawa. Kaya dyan ka balik. One way. Bisip pag mabalik ka, nakapun sa katusunahan. Bye-bye, mamay. Bye. Bye, mamay. Bye-bye. Laway na pod. Linas mayor be. Tinapay isang kuan. Duty pa to. Duty pa to isang opisina. La. Hinay. Lubag. Oh. Dapat. Mudas mag. Damagan na sakto na akong rin nag-ibang nila ba? Nami bisita daari kada adlaw arang kadaghan ka nila. Malingaw lagi kumutan o sa gawas basta buntag sa kay daan sila daghan magtapo. Awa Queen. Tawag lang gam arang takulay ka sa kamera. Ha? Kadlekon bimig naong di ay. Lagi. Kira may puwahang mata. Ulang sidang mangguda. Ay nga na. Ulang sidang na. Deke-arkuhan mata na. Awa. Na. Ulang sidang na ako'y jara. Magbuha diri ay. Ulang sidang na. Hindi mo kung maklaro gladyo beto kung padat. Ulang sidang. O na ilang kam nga ulang sidang. Deke deke na una marugwak-wak. Kada na gyud sana may langgam din ulang sidang. Kuyawa. Ana dyan na pwesto kada adlaw. Nga naman dami kapajas. Mo dyan kawaton. Sila may tigtuwas. Naghanap ko ilang gamdani. Grabe ka mga bisita mga wakwak. Buram gud pag nagwakwak kay arang tuwa makaadjog mata. Mao day kuno nilan si Jang. Daghan kaadyo ni sila kada adlaw na dari kay daghan may kapajas ilang si baon nagkapajas. Daghan magmatangis mamungo ano man. Mamungo na. Before ta madto center para sa vaccination ni baby mamahaw sa ta kay dai may gipalit si undoy nga sudan. Puro man ni seafood si Jang gipamalit. Pero mukaan lamang ko dani kay last na ang blood test ning normal man pud to.
Nagsaragod po di lamang po daghanon ka adyo. Gibi nga wen taon kog inunan ingan giputos og dahon da pa gipalit si undoy nga nukos puro lagi seafood. Mao man gud ni kasagaran jud ligja didto. Timing pagkajud nga nakakita kog video sa Facebook nga ag-isda og nukos daghay bitok sa sud. Bahala na. Basta buntag mo una kog kaon kay di ko kagwanta kay ni kakadlawon man gud si Dalton nanungkab. Susukog sa jumo nang arang katasa ka adyo alas 7 pagani kapin wa na katay na kadyo ang tijan. Gusog na gadyo kumukaan karon. Lahi ra sa una. Bitaw gutom jud ning magpasuso. Uy, sa una kay makagwanta ra man gani kog di mamahaw. Ag karon wa na mang lipawang ang pananaw usahay makakita pagkajud kog aninipot. Di ada pa koy dragon fruit daari kay mao manig salin sa natag na ti Flordelis sa das naging adlaw. Wa man kanagang bahin kay nabisi man pukudam ko lang ipang buhat. Mao wa na makaon gani wa pa malata. Karon ato ano gid ning kanon kay na matunsis sa ning dragon fruit sayang halra pa gid ning prutasa. Shout out ay ko ni Dayan R7. Daghang salamat sa imong suporta sa hang vlog. Ug kay nako kadyo ka kaog dragon fruit. Sa una pirmi ko kaon sa diha pag farm dito sa ubay karon kay wa naman na intunsis mas bagjo. Sayang lagi ka adyo. Mga andre jud dragon fruit. Kaya dragon fruit maadyo ni sa kanapitang di ka libang. Ako sa una katong constipated ko mo man ang gikaon. Pag buros laman na adyo ko kitag dragon fruit daari. Constipated ko dadto aga gikaon agkapajas banata na kit-kit agkapajas kay libre ra na nubo-tubo sa talibunan. Oh guys. Wala nindyo. Sakto ka adyo pag humana magpangaon 7:48. Hinahinay na mig panglakaw padung na mi dani center. Ura man hinuon pud madarag baklay-baklay. Kamerang dos queen kasi undoy na wa man. Ingon man tug magbayad kun kurentig tubig dugay man habalik. Nag-uo na po ko kay si Dalton masakitan maluoy man tagatang anak tupukan pero para rampon ni silang kaadjuhan lagi. Namoy mga bata adyo mo kasugot og di makumpleto gilang vaksin. Siga na mag-adlaw magdatag pajong kay narabay bata. Guard pwede na to kaliptan. Kay chikan Manila ug unsa na kang dose nga na. Luuya man ni monak. Wala, orang mag-itoy, ning pilit sa ilang yaya. Nagpa-hamboy-hamboy man. Gunit ni gunit. Gakas. Gakas kay karon, hawayon karon nila. Ay mo gigagaw diha magpatupo ko no. Uy, mami, bi. Ara ko. Duha. Kapin. Init. Amin. Parihara pa mong sinin na kolor. Ay, dapat ta basketball doy. Napuhon. Oo na. Terus mandi mana kamang-kamang na. Ikod. Isa po ko na. One more, okay? One more, okay? Sila kay boss, sakit naman din na. Wala kang sipat sa jacket. Parang lumudyo. Tigas. Ano siguro ni ko aral pala ko magluto ko ra. Diyan din na lang, grabe tong kamot ka na Another one. Nakay bawo na sila nga yung Kanaray mo. ilan ka na inabot sa nagawa pa bitaw gaway. Wala naman. Budza gagamang bata, buaw. O, kiraman mo magwa ko lataha. De? To, kita mo na nang ninapuwa. Tapos pikas, duha ka bukulata. Palingin-lingin ang bata. Nagilabog na mag-isang kuan. Mamukob na kayo sa kub, ginapay sakit imong tiil. Sus kani andar bitaw naghang kakapoy nga di jud masabot bitaw nga kakapoy. Ning sandig sa agad jud dari kay murag grabe jeng lainas ang gipamati. Lain pag ang gibates ang puson murag ning ngut si ja padung biti kudugon. Maju ganis Dalton kay natug ra hinuon pud. Kapoy jud taon si ja kay di ba ja lalimingan ang tupukan ta sakit ba ja na. Pag mata na uli-ulian man pag ang gipamati anang hinlo na mihan ang gi-arrange agig daanan gibaylo na he. Pamapos Dalton hinuon magperhisyo. For good time and bad times, I'll be on your side forever. That's what friends are for. Old rugged cross, tear my throat, place at last I lay down. Old rugged cross,
till my trophies and last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange someday for a crown. Mag-sleep na, mag-sleep na. Tapos igamay ka kun. Isa, mong bibe. Mag-play ka, ma-sleep na. Init-init na sa So okay pas dal tundaan ang palis ug hapon pero pag abot pitos gabi naghilak-hilak na bitaw na. Ani kay alas 2 na nis kadlawon wa ko makatug. Madlag man si jag ibutang mura bitaw nga truma gani nas tusok. Muras dag di mahinanok mo nang isa sajaw kay aron mahinanok jud si jag pero laning time mura gikapoy na jud si jag taman kay alas 2 na gud was day pahuway. Atug na gud ni si jag hanan ning ibutang ron kay aron makapahuway puko kay di lalim ning magbilar ta oy. Kabuntag maglipeng-lipeng atong agi. Ug normal rang adlaw di man siya magingani. Sakitan jud ni sa tusok janing init na pud si jadani gilanta na. Wala man pa nag paracetamol kay 37.7 raman. Haran gipunas-punasan. Salamat sa Ginoo kanatug na siya matug na pug ko. Good night.